Hi! Hi guys! Good evening! Oras! Alas 9:10 atong oras! Balik-balik. Oras! Alas 11 atong oras! Alas 9:10 og lang edisyon na pod sa atong Buenos Papi! Ano na po ang inyong mga astig na mga amahan. Mo nang gitawag nga Buenos Papis. Buenos Papis, pasabot mga buutan nga bana. Every TTH ni siya. So, ang Buenos Papis, every TTH, balik-balik, mo galing. Kami na ibahala diya, ha? Agda na, okay ra mo diya, Kay okay ra po mi dili. Okay ra mo diya? Ay! Basta Buenos Papis galing, ang pasabot, ana. Kabalo mo sa'yo pasabot basta Buenos Papis? Wala mo kabalo? Ang ato mga topic diri, so sa man, di lugar makarelate ang mga kon? Ang mga single diya? Ato istoryahan, basta Buenos Papis yan ang atong mga topic about mga bana, about isip amahan, o mga struggles nato. Sa taman, naminaw karon nagtanaw sa live, mayong gabi. O sa tanan po na mga naminaw karon sa Spotify, sa podcast, sa Buenos Papis, hello sa tanan diya. Sa atong mga suki nga mga early bird, shout out diretso. Adel Maloloy Nabunan, Ren Pizarro Suarez, Dante Pilapil Melendez. Sige na, pakishare na sa atong live karon. Si Joe karon to na. Connecting na si Joe, connecting na. Okay na ba itong audio? Okay, yan na. Connecting na si Joe Romantico, ha? Guwapo itong topic karon. Guwapo ang topic na ito karon. Kay guwapo atong topic karon. Balik-balik sa mukbang. Oy, magparamdam kaya na po mga kaibigan. Ay, Joe Romantico! Hey! Yo, what's up, brother? What's up, brother Bern? Kumusta? Yan, ako nang kusganda ni mong audio. Kay katong last na to nga first Bali episode. Today. Hinay mo naman. Hinay akong audio do. Okay na. Bali akong mic do day pandama tayo. Sorry kaya. Gusto mo perfect, no? Basig tigulang na. Oops. Easy. Mayong gabi ka naton tanan. Ito na po ang inyong mga Buenos Papis. Ito po si Papi Bernie Bitok-Bitok. And syempre naman, kauban ninyo si Papi Joe. Ayan. Wala na kami nahon. Papi dito na, Papa kay Papa. Okay. Parang binatangkon kayo ba? Ay, Papi! Ano naman na, Papi! Hi, Papsi! Uy, by the way, nakuha na ako akong Bisdak shirt for only, pila rin for? 420. 420. Bagsak presyo na na, 420. Bagsak na sa. Muna sa ato mga classic tees like katong sunata na to mga premium and premium to. Mga classic tees pero mga nindot og tela gyapon na to. Pero ako lang tarong ni istorya pa. Nga kung pangit yun mo. Kainado kung pangit yun mo. Usahay sa nagsulob na siya. Dawato tong kamatuoran. Sa nagsulob gina siya, mo sigchar dia. Dawato na ninyong kamatuoran ninyo da nga ana gina siya, ha? So, pero usap po na sa brand po na siya sa brand. Sa brand of course. Uy, gwapong quality pa. Gwapo na. Dati parang kailan lang pang Bisaya, oy, murag simple ra kay nga t-shirt karon na yung mga
Kulba na kay Carp, ha? Gikan pa to sa ano, Erp, kana murag ganing murag char man to, di ba? Kato sa ako sa Insta, murag more on comedy lang utana to akong kuan, murag kana bitaw mga art card bitaw nga mga ano. Ka remember kag himuan pa ko nimog art card adto. Kay para ano lugar kana bitaw pang joke ba. Di mo ko gitudluan. And then gibutan ako nga maghimo ka kuugon ba murag merchandise ani ba murag merch. Then buyag bay nailap pud siya. Buyag. Correct. Like Tapos nailat gwapo, ta sa gwapo ni mo mga branding ni Morb, kanina yung mga butang. May pagka-print, gwapo ang quality, very good. first time na ko Erp kani nga design Erp kanang gray nga magsuot. Ako'y nag-design ana. Ako'y nag-design. Bantog ra baba ang sales. Murag ay ka. Bantog ra niingon si Master Yogi nga, brag nakatuon na gid siya karon, boss. Nakatuon na daw ka mag-design. Pero napay mga upcoming nato nga mga designs and sa summer tangin nyo kay nindot ang mga sa summer po nako mga more on minimal lang akong kuan mga adili animal minimal kumusta ang buhay? Kumusta? Okay lang Herb, kung bati ka po Herb and then mulagi na concentrate ta sa ato ang sa pag dinhi sa balay, di ba? Then syempre sa Bisiaoy muna ako mga kuan karon gitutukan po duga maayo and then mga ginagmay na mga lako-lakaw muna siya nga mag pes ganina nakita mi ni Poppy kay naghatod bugo sa iyang gipalit na ako sa ako nga Sonata. Okay. Nibayan. Syempre. Binako. Tinabanga man ta dinhi. Magaling. Kabalo na ba ikamura ng gasweldo sa ato ron dinhi. Kung nangutana mo, anong wala si kaning Buenos Papis? Oo, dengan pangutan Erp. Anong wala naman si Poppy? Wala si Poppy kay single man. Sa pangalan pa lang Buenos Papis, so medyo pang-amahan ni siya, no? Mo ipaiba ni siya. So cancel na si Maria, di po pwede kay labaw po tong single. Ambot lang kung kinsa iyahang papi. Nana siya papi. Nay papi. Isod man kay si Poppy nga mo kanini mo ingon taga nga kuan lugar Papi Poppy marag bikil mo kayo siya paminaw no. Ora siya kita ra gyud siya kay kung ingon nga Papi Poppy marag bakikaw kayo siya kay balik-balik lugar mo iingon lugar no marag di pwede. Guwapo atong topic karon again sa mga nagtanaw karon o sa mga naminaw po karon sa Spotify. Before Earth ato sa silang i-invite na dapat mag-share share group pages na mga 2 to 3 ka mga group pages aron mo gawas ilang mga sharer badge. Tapos again kung medyo single mo, musulod pa lang mo sa kaminyoon, gwapo ni siya nga podcast. Kay at least maka-learn mo sa mo unsay kani mga basic personal experience yun kay kuan naman amo i-share sa inyo ang among pagkaamahan ug ang among pagkabana nga medyo may good father bad husband. Easy. Tungog anak mo pay daot na daan. So mo na tong istoryahan karon og katong musulod pa lang basig nagplano pa lang mo magminyo at least mapugnan pa ninyo ang inyong kaugalingon o at least makaunaw na mga tira-tira lang sa mo karon ay lang sa mo. I'm sure nananaw karon ang akong bayaw nga newlywed. Nga si Alvin. Alvin ang Alvin. Congrats, sir. Sa tanan bayaw na ako, mura gini siya akong paborito. Mura ni mo paborito. Nga bayaw nga lalaki, gawang puilain. Tapos sila dia sa kuan sa iyahang tamis kaayo nga asawa nga si Sweet. Si Sweet. Tamis kaya? Si Sweet. Pangalan pa lang daan, Sweet na. Siyempre. Alright. Now, Bibo Kenny, ang atong topic for the next 1 hour or 1 hour and 30 minutes, depende sa inyong mga tubag diya, is kaning mga newlywed problems. Newlywed problems? Yan. Mga bagong minyo. Pila na ba mo? In fairness, karon ba? Karon nga year, mag 15 years na misa kong asawa. Nga minyo. Wapay apil diha ang among panag-uyab since first year college. So kabalo na mo, first year college may akong asawa. So meaning to say, kung namoy nadunggan diha, nga nakoy na uyab in between diha, di na mao ha. Bakak na ha. Fake news na ha. Ako lang, disclaimer lang daan, ako nang gisulti daan, nga kani akong asawa, first year college pa lang me. Meaning to say, wala pa ko sa MOR, uyab na me. So kung namoy nadunggan nga chismis,
Chismis na. Wala na. Tumo na sa mga gadaot sa imo, Herb. Tumo na nila. Maluoy mo, happy na akong relasyon karon ha. May nagwapo ng tulog na. Alamin na kung tulog. Ambot lang sa imo, Herb, kung upside na ba yung tulog, no? Herb? Wala. What? Chappy mo gigala. Wala. Herb, kusog naman akong signal diri, Herb. Ay, kusog mo signal? Kusog na. Murag doon na ako, nabali na po na akong mic. Oo, syempre, lamig ang tulog. Herb, upside. Lamig tulog. Hapsay na ang akong, Herb. Lamin na kayong katulog, Herb. Pwede na lang ako biyaan ang akong cellphone, Herb. Cellphone, Ay, nako. Next topic na ng mga unsaon nga na ay kulukadidang inyong mga bana. Lain na siya nga topic. Ang ato lang karon newlywed problems. Kung namoy... Ayaw to nga topic, pangit to nga topic. Pangit ba to nga topic? So again, ang newlywed problem, kung namoy ma-share, i-share ninyo, tapos napon may i-share diri para po ni matabangan nato ni mosulod sa kaminyoon, o katong bago pa lang nga minyo, nga makayang mo nga, ay, normal ra gyud na, kay mo gyud na ang problema. Alright? Now, ganina na nag-comment sa gipost na ko kaganina, ang pinaka-problema gyud nila sa newlywed kay daghan kayo rice cooker regalo sa kasal. Daghan tinuod ba? Uy, again sa ako pang gingo ganina 15 years na mi sa akong asawa. Tapos kung makakwarta gyud karon nga year, which is kabalo ko nga nagyoy kwarta daghan mo abot sa ako karon nga tuiga. Ay oo, syempre. Gi-claim na ako na ha. Oo. Gusto ko mag-experience sa akong asawa ko itong mga Kasi gusto nimo ma-experience mo asawa? kanang mga prenup videos ba, kanang mga ingana ba. Dinood ganang may nana. Ana ba? Wala may ingana sa una, Ginoo ko. Mo na akong Ay gyud nana bud. Wala, di ba na kay nana na mo? Naka-remember ko Nato ingana sa una, pero dili kayo kanang pareha karon nga mga na mga vows ang mga istorya, na mga uban mga groomsmen, na video, na prenup, o mga postnup, mga SDE. Wala ko yung ana. Sa sige na tughusog kasal, mo na permiti yung kasuyang, wala mo ko yung may ana. So, I'm sure, dagan man, millions ang moabot sa ako karong nga tuig. So, millions. Millions, Ano di ko ninyo ubanon na inyong mga millions ni Earth. Sa Amerika. Kani yun, itaga niya, napa ko yung mga pila ka bulan, September man ang among kuhan. Tama ba? Masiyon niya maawayan ko September. Ang among 15 years sa banag-asawa. Oo, 15 years. Sakto ba na yung mga tarungan, Arp? Tarunga. Sakto na. Kadyo lang, i-reduce na ako. May basig lahi siguro ako. Bautan na sa basig lahi. Ito nga. So, ang akong plano, Arp, sure na diya. ang prenup, postnup, kanang mga same day edit, kana akong buhaton, Arp. Mugastog yung ko, Arp. Para kay wala magiging ko yung mga ingana sa mga. So, di ba, lamig kayo, magpaso akong mga anak. Sila ang mga, usa sa groomsmen or si Ella na ko, pwede siya mag-bridesmaid. Pero sa reception, Arp, na kayo kumugasto sa pagkaon, Arp, paklans lang. Paklans lang. Kaya di naman mo importante. Ang importante diri, katurang video. Ay, di dapat, no? Dapat dahil, no? Importante ba kay para na gala-gala? Unsa man agay wala na naingon na nimo. Ay, so, wala na. Tama din na dapat galagala di ay. Sorry naingon na claim na naingon na mention na nimo nga wala mi. Paklan sa taman. So balik ta 15 years. Ikaw pila mo ka years, sir? 2013 8 years ba? Tarong nga. 13, 14, 15. Nakamonitor ba itong mga asawa? Bisag na sumangil lang nagpatulog-tulog? Mag 8 years. Mag 8 years. Okay. Pero as kaning panang-asawa, legally married. Pero katong nagsugo na magtira-tira, pasamagin mo ngayon. Ito nga tira-tira? Ito nga sige lagi mo tira-tira. Pila lang yung years? Basta kay kuha na mi Erp, kaning 8 years na mi minyo. Mingahon sa tanang mga tira-tira So karon, muna atong chikahon karon no. So tama to ilang giingon kanina nga newlywed problems. Kanang daghan rice cooker. Mo kuya kung pinakadaghan nga regalo nga nalawatan. O katong burag bowl set ni adako tanay mga tasa-tasa. Tasa-tasa sikat ka po nga na Erp, sikat ka po na sa sa wedding. Burag tulo ka buka kung nadawatan ana. Pila ka tulo ka buka. Usay mo pinakadaganan Erp, maliban sa rice cooker. Kuan ba kaning sa ako is plato.
Plato. And then, plato. And then, katong mga, more on mga ceramic man siguro. Mga ceramic. Mo sa Timaylan Herb kung ato mga bisita medyo pobrehon. Oo. Mo lagi kay plato pero Masay ka na magkasal ba masuya ta ay sana all na may ana na mga trip to Boracay, may ana. kung kano miningano ba? Ba kanang naghatag sa imo, kanang transfer ko sa imong kuan Correct. 100,000 Tapos ba? ang galagala Ano Herb. ba? Ang galagala Herb tag 1,000 pesos. O asa ka na. Sugdan sa 1,000 pesos. Wala diba? gi sagol sa ato. Sus malipet ang nay 500. Halos tanan 20. Bayan. May pa siguro ka Erp kinaka-try magkasimbahan kay ako kay kuan man ko kaning Civil. civil wed man ko Ah, Same so lang pa ka magyapon na. nakakuan, oh, So wala okay. ko'y galagala anak nga time. Oy, galagala. So dili galagala, gasto-gasto ka dili. Dili ang nabaliad do kay ako ang gasto-gasto ado. Dagang Muna siya. plato, kutsara, pero mipalit og pagkaon. Now, well, ang kasagara, o ano itong istorya? Sige, paki-share sa inyong mga Actually, ang atong istorya ni nga newlywed problems is basically, your first, gingon nila daw, ang kaminyoon is, ang adjustment ana is 1 to 5 years. So that's why, tinon ang gingon nila nga, ang first 5 years ninyo as married couple, mo na'y lisod. After daw ng 5 years, grabe! Nakalisod! Kalisod. Kaya na Muto ba ka ng 5 Sabi ni years, Erp, na struggle? Ako, I think more tinuod, than 5 years ata. tinorder pantod pila pa man ka 15 years naman mo. Oh, 15 years. Pero nag-struggle pa man gyapon. Struggle pa gyapon. So more than 5 years. Dili ka makaingon nga kaning 5 years lang. More than 5 years ang struggle. No, well, now, sugdan na to. Some newlywed problem, paki-share sa inyo kung namoy ko na. Number 1, kung asa mo puyo, kung wa pa mo'y balay. Kasagara, swerte mo, medyo social mo kung pagminyo ninyo na din mo'y balay. Balay, tinuod. Social, Bihira medyo lang social na. na, bihira na. Mga artista ang Oo, nainana. ang kasagara yun, ang problema, sa tinudan na ilang, kanamang yung asa magpuyo sa una. Tinuod. Kung dito ba ka sa balay sa babae o balay sa lalaki. Ang problema, kung imong naminyuan nga babae, is medyo, atong giingon na medyo close sa mama. Close sa mama. Medyo mama's girl. Mm. Lisod kayo na, Erp, na usahan nimo Na-convince nimo. Labi na kung ikaw wala pa siya kay balay. Or naman kay plano nga balay, pero mura pa lag boarding house, tapos mas lami pa silang balay, nako, delikado. Medyo mingon ang mama na nga, uy, murag mas lami pa man ni siya kinabuhi sa ako dong kaysa diya sa imo ha. Ba, tinuod no? Ano mga inana no nga So ang pinaka-struggle diya, kamo ba or pagkasal ninyo ba naglahi na din mo diretso? ko naman mi Erp kaning lahi naman among kuandaan amo ang balay. So mo lagi na kanang nag-rent lang gyapon rent. And then ingon ana nga style ba. Nagsugod mi wala gyud mi nagsagol. Kay kapoy mo gunang muipon ka sa kanang family something inana kay kuan bay kanang maputan ka ba unsay imong mga di ba? Maputan ka sa unsay mga pambuhaton ninyo. Struggle kay na Erp, kay for example magtrabaho ka. Yung mga personal Tapos nakipuyo ka sa imong asawa. Tapos, what if kapoy kay ka? Pero sa tuwa, DJ, sad-sad kapoy. Di sa ka gusto mo mata, magigdahigda sa ka. Ang problema diya, libakon ka. Maulaw Sa ka. imong ugangan or sa imong may isoninong ka nga, sa manang bana ni mo nga tapulan mo na. Correct. Bantayan Sira man maguga. nakatulog. Tinuod, bantayan maguga. What if kung Hindi naman ikaw... naglakaw. Ano ba lang? What if ikaw naanad ka nga pag maligo ka, ibili na nimo imong brief sa CR. Say wala na gyud, wala na suot ba mo. So, or di say naanad ka nga kung maligo ka kanang imong mga sinina naras gawas. Liba ko na sa kadya. Lagi, tinuod. Sa man nga imong ba nakakadamak ba kayo? Tinuod ba? Ano ba? Mo na'y pinaka-worst. Mo na'y pinaka-kuhan. Tapos, ikaw nga gusto na ka maglain, ang problema kay imong gisukod-sukod man nimo ang imong sweldo. Gitanatan na man nimo nga, bro, di pa manggikaya magbalay. So, kuhan sa ta, bed spacer lang sa ta. Kaya una-una nimo nga basi kunyag, may na lang ni mag-bed spacer ta. Kay at least atua, kay sa kuhan. Ang problema diya, kay nindot man silang balay. Correct. Dito na lang. Mutaas o kilay ang imong ugangan. Uy, dong. Lami kay na kinabuhi akong anak diri dong. Lami kay na sa gigdaanan.
Lami na siya o ganang katri. Taka, unsa diha inyo folding bed? Kawayan ang so higdaanan dyan, kawayan. Ginoo ko kasakit Mo ba? na pinakasakit diya. Ay, pag-ana, ma'am. Mo na yung mga struggle. Number 1, kung asa ka matulog o asa ka muuli, asa mo magpuyo isip ba nag-asawa. Well, ako I suggest, pareha day ta Erp, nung ako, bahala, gidupahan yun ako ta Erp na nakarenta migbalay sa Terry Hills. Why gamit? Zero. Oh, Foam ra foam. foam lang. Oh, tapos na TV nga surplus sa Korean, tag 2,000. Oh. Tapos, pila pa yung anak ka Erp? Pila pa yung anak? Si Rusty pa una. Rusty pa. nga Siya pa time. isa. Takato nga time, nainaloy sa akong nga listener sa Salvadorian RM Station ang tag-iya. Nagpaksi siya og iyang lamisa didto sa ilahang karinderya. iyang gihatag sa akuha. Tapos, Muya mong pirmirong dining set. Grabe, ano? Tadiyan mo ma-appreciate. Daw Erp, kay kung mamalit kag karne, wa man kay refrigerator. So kung mupalit kag bali 2 ka kilo nga karne, imo nang lutuon. Ang 2 ka kilo. Kay asa man mo ibutang wa man kay refrigerator. So mangita na sa ganang guan. So ni adto na diyan na mo naila din si Marlon sa M-Core. si Marlon. Sir Marlon, shout out. Shout out. Bahalang nag-yes to shutdown ka, Marlon. Shout out yapon sa imo, sir. Shout out yapon sa imo, sir. Inga na ba mo, Erp? Meron ni mong pagsug. Pero kamo, nag-live-in naman mo, Erp, no? Kuan. Pila lang ka months, Erp. Pila lang ka live-in months. mo nga 6 months man siguro. Okay, tungod man to gipa-transfer sila and then ano na sila sa iyang airpot. Muraog iyang nagbulag-bulag sila ba? Yan, sa iyang airpods kay tungod mag-transfer sila og balay. From Nazareth to iyang pero siya kay iyang trabaho sa kung Paris kay naman sa Cagayan. So dili pwede nga mo Dili man gyud siya taga syudad man gyud siya. So inyong mga permirong gamit, Erp? Primerong gamit is walang cut 3. Then wala pa may dining set, wala pa may sala set. Wala pa kaugaling ref. Foam gapon. Dito pa may sa Nazareth ila ni Boss Sorky na Sirenia. Yan sa PNP. So foam lang, foam sa salog. Foam. No. Nay cut 3 nga nga katong iyang since ingon pa niya since bata pa siya. Murto mong gamit nga cut 3 nga and then kato na siya. Wala ko ikaw galingong gamit, iyat na ng gamit sa ilang balay. So adi ang balay niyo nga ginikahan. So na sila yung gamit na daan. Naay ref daan and then sana all naay ref. Naay ref daan. Nya pag baril na mo sa patag dito ni nakapalit og ref, nakapalit og installment yapon. Kaning dining set, ano ba? Pero ginagmay muna. Pero you will agree with me, Arp, di ba? Na mas lamig itong bahala o magsugod mo sa ginagmay, bahala o medyo kuan lang sa rental lang sa mo gamay. Pero importante, ang mahalaga. Ang importante diha nga, murag kamur gid di ba? Kaya at least medyo tapos libre magud mo nakanindot na ng kuan Erp kana bitong kamo gyud mismo kay walay magbuot sa inyo ba? Correct. Walay magbuot kung matulog mo bala matulog mo na tibok kaning adlaw matulog mo. Bahala ang plato 3 weeks na gapanglihok na nanay ipis bahala na da. Ay importante nga kamo man. Walay magbuot ba? Then ang magbuot ana kana rig yung mga kuan kanang unsay tanan na tawag na kana bitong nag inyong abangan landlord. Si Jason Limbag, siya, nakikipon niya ang short imong nasulob kay sa papa, sa imong asawa, kay sagol rag nilabhan. Ang short sa papa, Erp, mo'y nasulob, dili iya pandamay. Ang short sa papa mo nasulob. Ang problema kung naibuni ang papa, natakdan ka sa buni. Takdan mo siya nga. So nangatol ko, nangali ang papa ba, katol nang gikini kong kuhan ba? Ako po pa, no? Katol na po. So sa pagtuni mo, nga nako'y buni dire, ha? Halata, gigay ba? So, suggestion ako, as much as possible, kuwagi mo balay bahalag, bisa kung saan nakasimple.
Pero mo sa ni problema ba kung usahay kung ang imong wife is medyo close kayo sa mama ba, no? Tapos ay Oo. pag-idorp, ingani pag-idorp. Napag Di yung mga maka- parents na sila na yung nga, di ako na ibahala sa inyong kuan. Ako na ibahala sa inyong mga kuan diya. Kana, Diyan na mo Kada balik. bitaw wala Di, bigas. ayun na lang. Di Joe. na ako yung mga kailana. Diyan na lang mo sumpay na lang na niluti gamay da sa unahan. Diyan na lang mo magbalay. Pandamay na. And then muna bitang kuan Erp kana bitang moingon sila nga naiginikanan nga. Sige lang kay before mo magminyo, before mo magkasal, if mag-construct sa taog balay para sa inyo ha, para wa na may problema, magpalitan inyong sakyanan. Uy, sana all. Ay, kay sana all na isakyan. Sana all, uy. Pero tapos ang ending din diya kay wala na. Nanapod diya pong kadya. Pero Pero mo na Erp, ang most good nga kanang problema gid sa mga newlyweds is kana yung kana bitong mag-start ni mo palit og mga gamit. More man gyud na. Kanang And then, every tools ma-adjust count. mo ba? Ma-adjust mo ba kay inyong ang sweldo nato ana dili ka dakuan. Di ba? Ang kita ninyo pag start gyud. And then sakto-sakto rin sa gyud ba nga mga budget, ano bitaw mo mga struggle niyo mo magsaligra mo sa makikita niyo sa wedding sa inyong galagala ug sa mga mga regalo sa mga bisita ninyo. Tinood. Ano ba? Akong Kung sakto-sakto rin sa inyong Na-remember na ako akong galagala. Pila mo kita do Erp? Nahurot ra Erp gibayad kang William Asinero kay nagpakya kog taxi sa mga relatives. Tapos Uy, well, ako kay remember na ko Erp akong service adto sa among wedding sponsored by Bernie Bitok. Ka remember ka ba imong sakyanan? Katong ginala sa Fighter 50. ay katong IPB? IPB ban katong puti? Katong una tong gisakyan na to ba bago pa ko sa MOR nga katong puti nga oo Backstyle po ta IPB ban. ay ba Tama. aling lit hulmi sa tong kalbi katong sakyanan ni kaning brother Bernie kay mi sakyanan di ba inala ba pero funny siya ba mo na on bitaw kana bitong murag medyo mas stable na inyong kuan kinabuhi. Like, ma-realize niyo ba katong mga inadto nga mga moment, mahimo og kanang kuan ba kanang malingaw mo ba? Malingaw nga. At least naka-experience mo gingon ana nga mga moments sa inyong pag-start sa inyong kuan, inyong inyong married life, di ba? Tama. Oo. Remember ko Erp kato imong kuan. The best thing lang gid ana, siguro pareha ta Erp kay kamo duha pareho mog tumong. Akong wife also mo po yang gusto may tabo. Mo ni nakalami lang ba? So magsinuporta ay mo duha. That's the best thing there. Kaya ang problema, kung ikaw ra nga side, ang gusto nga maglahi mo, pero siya mismo, Correct. ganaan siya nga, dili Dili siya siya mo mo- lahi, kay murag, naanad po siya nga nasa siyang mama mo, sa na'y problema. Alam mo, well, eventually, nung medyo nadungagan na akong anak, duha na ana so nahulog na din to nga murag, nagpuyo na din ko nga, nag-compound na din, uban na din ko sa compound sa akong wife. Mula niya ako nakita nga the difference. Though, compound me, pero wagi ko musugot nga, uy, ipon nagbalay. Dito gyapon ko sa lahi nga balay. Para tinod, kita ko. walay magbuot sa ako mga tualya nga bisag asa na ako gipanghubo kay. Kabalo mo usong ko Separate galingon magyapon. nga mura kog halas. Bisag asa lang maghubo. Kaya lang ang diferensya lang gyud ako nakita if ang family duol ka, sapol nara mo sa compound, medyo magsalig yung kagyapong gamay. For example, wa kay oil, di ka mag-check kay, kaso yung kasugwa lang kay oil, pwede raman ka mo noktok dito sa imong bayaw o sa imong nanay nga nay. Ginagmay rasad. Namoy oil niya, o shampoo. Kaysa katong naglahi yun mong balay nga, layo mo sa relatives, ay. Mo na naka-advantage po. Like, para sa imo Erp, anay nga kami kay pag anak namo maglisod na din mi og pangita kung kinsay mabinlan. Kana. Ka-remember ka dong mag-duty ko sa una, dala na ko si Arya, pila pa edad na to, 1 year old, di ba? Tama. Mag-duty niya, pila pa ginagawa ko, wala mo bantay, akong mama is 2 years man sa dyan nagbantay kay Arya, and then medyo giabot ng time nga, kuha na po, maulaw na ta kay Gorna, ano ba? Nanay kabation, maulaw na ta. So, lisod yung mga itaog yaya. Muto nga mong kuhan ba, muna maka-advantage po sa mga ingon anak. Nga at least, nala mo sa compound, pero at least na kayo mabinlan ko if in case na yung mga emergency something inana. Labi na kung puro mo mga trabahante. Correct. Ako sa una, tama po, gamay pa akong anak, tapos akong asawa to nga time, nag-work pa man sa call center. So, matag kadlawon, dalo na mo si Rusty, gamay pa kay siya,
Magkita mi ni nanay sa Divisoria kay para ibilin na mo kananay kay dito sa Sasabugo. So mura may child trafficking. Child trafficking. Magkita sa Divisoria, ihatag na ang bata. Exchange gift, tapos magstay. Turnover. Turnover. May turnover ceremony. So, trabaho sa may entire week, tapos kuha na po na mo balik si Rusty. Ingana kakuan sa unang inana bay swerte na inana Herb. Imo gyapon na consider gyapon na imong blessing gyapon na siya sa mga next mga startup na mga sa mga newlyweds. So, siyempre, nakanamisa ginanang naglahi mong balay, kay ang mga ungol diha. Pero maminti ang ungol. Imuhara, why bahala mo na magwaras-waras mo diha. Silingan ra po dahil lagi ang mo Herb, mo react na yun. Maasad. Ano lugar? Now, ang atong gistoryahan diri ang mga praktikalan pa lang una. Praktikalan. Sa mga newlyweds ha, kay siyempre pag abot, ang kanang ingana, tapos ang scheduling sa trabaho, tapos now, ang next na nga problem the earth is diyan na dayon. Kanina na yung mga personality differences. Correct. Kana, ang kinaiya na. Pag-ila na, kung magawa sa dayon. Diyan na. That's why ang imong basihan sa kanang kaminyoon, dili ang years na mo yung nga minyo mi 10 years. Kaya may ubang nga 10 years, pero long distance sila. Tama. Okay. Lahirag Isa yun na sa abroad. Oo, lahirag ito. Ang imong pagkwenta is pila na mo ka years na kanang nag-uban yun mo sa kapanimalay. Diyan yun makitang katag. Kay, like for example, mag-uyab pa mo, lahirag magito. Pag mag-uyab pa mo, lahirag itong ipakita nimo ang mga the best. Imo pagka-gentleman. Kani, pag minyo na, diri na makita. Kitsay bawg ba di ay, bawg tiil. Mangutot, may ana. Sos. Tapos, masukod lagi. Tapos, kinsay ka ng labi na kung kamudwa, puro mo manager. Or kamudwa, puro mo leader. Diya na. Ang pangutana na kinsay magpaubos. Kinsay magpaubos sa pride. Kinsay magpaubos sa ayan. Kailangan lagi. Kaya baso niya, puro mo tanan niya gahi kayo mo sa inyong kuan ba? Sa inyong balay, sa kabalay ba? Oo. No? Tapos, din mo mailanda yun na kinsay tapulan, kinsay kampuyan maglaba, kinsa ang may magluto. Tapos, kanag yung luto sab. Namagoy pamilya nga naandan ninyo nga muna ang level sa unsay tawag ani ang ka pait or kaparat. So, naanad sila nga muna ng kaparat. Daw, bi ka mo kay pamilya, naanad mo medyo sigtuyo. Sigpatis, medyo parat inyong kuhan. Medyo taas. Lay panlasa. Muna pag-abot nyo niluto ay, siyempre, kung bago pa mong minyo, di pa kayo ka makasulti nga parata pag kayo niluto ano eh. Kaya basta galing bagong minyo, sagka, dalira kayo ka, magmahay! Hayon kayo. Daghan kayo, dalira kayo magmahay-mahay, nalay mga ginagmay nga masulti. Mahay na dayon. Mahay na dayon. Di ba? Suko na dayon. Suko na dayon. Iyon na so man kabaw pa ni mong tai. Bigyan na dayon. Gilayas nang awa. Nang-away na dayon. Di ay mo di ha pues. May ana. Or napoy mga butang nakasulti lang ka. Atong giyon ako si mo nga niingon ka nga. Usa man ang nilutuan niyo? Parat ba kayo yung nilutuan ninyo? Agay. Bikil na dayon. Bikil so, na dayon. Ikaw magluto. Or naigiluto, Erp, na wala siya nangutana sa imo, Erp, nga di ka mukhaon, ana. Kay allergy ka? Or allergy ba ka? Or something dili ka fan. So, nagluto sa karon kay feeling niya mo na yung expertise. Nagluto. Pandamay, di man mo masulting nga wakay lamay. So, ni kaon nakagamay, murag respeto lang. Pag kaon gamay ra, pagtanaw niya, sawa ka ganahi. Way lami akong giluto. So, way lami akong giluto. May pa nagsaba na lang ka, nga di ka ganahan. Ay, Erp, hindi ka na. Even sa paggutad, Erp, ha? Issue kaya po na sa uban. Naiuban manggod, for example, sa Kinilaw, naiuban, ang luya, igo lang hiwaon gamay, tapos dukdukon. Mula, yun mo na, laton lang. Naiuban ka Kinilaw, Erp, pinuhon og maayo ang luya. Kanang means gyud kay nga ano ba. Ang ending makaon nimo. Tadili man tanan gusto mo kaon og luya. Kaya ngimo di ang gusto naman nimo kay ang kaaslom raman sa luya. Ang uban kay pinuhon man kayo, di nag-away na sad mo.
Ha? Gapinon din mo na inyong kuanday? Gapinon din ninyo ang luya niyo nga makaon, Ano ha? nagtulo sa inyo, ana, uy? Samanto na nga, ka na yung dili klase man ng na kagutan? pinuhon. Oh, Igim na din ba? Nga labis mo. O, ang ending, wala na kaon na kinilaw. Oo. Nagbahay. Nagyabaw. Nagyabaw. Nalipay ang mga iring, mga igala. Nagparty ang mga iring. Salamat! Si Mariel Palacio, kanang imong bana nga nagluto. Pag ingon nimo na parat lagi, inon dayon, ha, ikaw magluto sunod. Talawas eh. Alam ka na nakin, sa? O, ginadepende na. Hello ko dia sa akong amigo, batchmate nga si Jarwin Tano. Brad! Hello dia sa inyo, salamat ha. Si Ray Dre, panabla na sigira og kubit sa pulutan, unya sigig pas sa shot. Ha? Murag layo lagi ni nga topic niya. Sino nga topic nila? Saan nga Sir, lahi ni nga live stream, sir. Lahi nga live stream na Shout out ko sa akong barkada Dre sa Mantika, Brother Burns nga sigirag paubos kay kapuyan og paibabaw. Ay kasarap. Hoy, sana all. Maglali sa unsay sudanon kay pag mag-asa imo unsay sudanon ang reply ikaw bahala. Tas ang ending dili siya Away. ganahan. Parinig ko na lang kuan Erp, kana bitong kami sa kung kuan akong Paris na ako like kana bitong pagsugod ninyo kanang aman ta mga on kay hilig may kami magkaon sa una tong napay COVID kanang Ikaw sa na'y gawas bahala, ba. gutom na ko. Oo, manang aman ta magkaon. Ikaw. Ako pa nag-drive niya, ako pa ako na huna. Ako nag-drive. So ako nalagyan permi ha. So siya Gutom na ko. Asam ta mga bisag asa. Bisag asa. Dili pag makaagi mo dagang tao. Ay di tadi aki dagang kitao eh. Nakaagi mo ka ng mingaw kay. Ay di tadi oy kay mingaw kayo oy lami. So maganda nga wa man siguro na lami kay way tao. Tapos paglingkod order. O say mo ha, bisag unsa oy kay gutom na. Di nag-order ka. Dinhi unsay mga putahe dinhi. Di ikaw nag-order kay gutom na. Pag-serve. Unsa man ni? Bisag unsa man ka? Bisag unsa basta ayaw lang ni. Okay. Yabo de mga igala mo na nakayabo rin niya. Mo na diyan usay kanang mananag na ba? But sometimes mo nang gingon lagi nga ang first 5 gid ana mo ikon. Mo nang gingon nga sa first 5 medyo struggle first to 5 years ninyo. Kaya mo man kailangan man niyo may bawaan on sa inyo mga likes adjustment or na siya sa inyo ang life like kana bitong naglahi na mo as married couple. Adjustment na ninyo and then adjustment sa inyo ang both of you na kanang unsa ninyo pag-ilaila yung mga tagsa-tagsa mga personalities, di ba? Correct. Like kana bitong unsa may gyud siya klase nga tao. Basing at pag uyab lang namo inani siya klase. Kung pila ka years from now unsa kay taras ani. Di ba? Kasi ma-change, basing di na nimo uli sa balay kasi siguro siya trabaho sunting inana. Kay mas ganahan siya dito. Tapos medyo grabe pa ang mga selos ana, mga petty nga mga away, ha? Basta mga newlywed. Teka muna, Ren Pizarro, kanang partner nimo nga imong suguon, ipasa sa sugo dito sa iyang mama. Iyang mama. Hahay kapait ning imong Paris kinamanghuran. Ay, gana po. Ayahay mo ilang life, ana. Basta kinamanghuran. Di ba? Ay, shout out sa ko sa akong classmate na ko sa Liceo, si Jerome Gabutan, nasa Toronto, Canada, Earth. Salamat, Brad. Toronto, from Toronto. Yeah, Toronto, Canada. Yan, Brad. Ako ba na ko sa ROTC sa una? Uy, buds. Buds na mo, buds. And napoy ko na po si Ma'am Joy Martinez. Hello, guwapo. Ma'am And Joy! Good evening. Watching all the way from USA. Baltimore, sa Baltimore. Gapalayo lang ita, Sa Baltimore, USA. Where? Baltimore. Where's she at? Sa Baltimore? Baltimore. Yan, Balwarte, Tagulwan, Misamis Oriental. Si Darling Heart, Dipoel Villafuerte. Kadyo lang, giuhaw naman ko. Asam ta kong gi-order nga water. Sige, kaya water ko palihog, ubog na. Among problema sa bago pa mi nagminyo, kaya akong himarat siya hinamis. O tawa si. Muni siya ka yung mga lasa-lasa. Kung ako magluto, sudan, paratan siya. Kung siya magtimpla, kape, perting tamisa. Ang resulta, ija-ija o aho na lang. Pero karon ka-adjust na. Muna siya. Primero kay, gakwaon pa yun yung mga lasa ba? Tinood na. Kanan sa lahi-lahi po na pagluto sa adobo. Nay style nga adobo nga pinamala, nay adobo nga pinasabaw.
Napoy adobo usually adobo butangan man na siyang mga medyo suka-suka. Akong pares kay di siya ganag aslom-aslom. So something suka. So sa tuyo lang. Gusto niya tuyo lang. Then pinamala something na. Maglalis po mo ba kay kung example, parehara lang na sa basic nang siya nga si tawag anay kanang adobo. Ang problema, kung unsay style sa inyong pagluto, lalis siya po na. Lalis siya po. Correct. Muna Ako, ilalim. kung ano ba? Dapat, inaani, sunod-sunod ko na gayo. Ikaw na lang kayo luto, ikaw. Ikaw na lang luto. Pero bayag sa amo kay akong partner na ako kay hiling magluto, hiling mag-invento, halos tanan na po sa manpod nga iya mga na-discover na mga anong gipanghimo niya mga putahe. Mo kuan mo sabay sa kulasa. I don't know kay basin bulaos lang ko or wala lang ko'y ugam, wala lang ko'y pili, pero mo, kuan maya, mag-istorya po ko sa iya nga, usay ka ng kuan, wala siya panlasa, ano bitaw. Pero dili sa ito nga time, karon nga time nga COVID, nawa siya panlasa. Hoy, simba ko. Katong mga una pa nga, mga ano ba, mga time na, ako ba siyang ina nga, magsaba lang mi, sa usak-usa kung paratra ba, kulang ba, something inana. At least ma-adjust ba. Kinala magiging proper communication, yun yapon ba like, kana bitaw sa inyong duha maski pag inana mo dili gyud dapat mabikil dili ka dapat kana bitaw ma-upset diretso nga nga kana bitaw unsa iingon sa imong partner may kang grabe sige ko Well, gid mo ma-appreciate mo lang yun siya sa bana or asawa mo nang gingon nga proper communication yun mo. Proper communication Kay ayaw dili ni pwede nga mananagna ta. Correct. Ganan kini siya. Or sometimes pwede mo istorya pa dili kayo hurting. Pwede mo nga ingana tong buhaton. Uy kadyo lang pa burag paputol naman din akong corner. Di na di ko premium ni akong Zoom. Kadyo lang. Hindi mo Zoom. Otro. Ako sa ni i-log out then i-outro na sada. Pasaylo ang na pobre naman ko dayan ni day. Ano naman ko. Wala ko ikuan. Wala ko si tawag gani. Premium account. Adya lang ako sang otro ogra ng akong Zoom account. So, proper communication. Ang problema man ko nato, usahay, kay bisag wata ganahi, maghilom-hilom lang ta. Wata ganahi siyang gibuhat, wata ganahi sa iyahang, si tao gana, sa iyahang taras or something, naghilom-hilom ra ka. So, ang ending ana, dili na siya dili na siya makorek. So, that's why, kailangan ninyo na istoryahan para dili mautro o makorek ninyo o madunggan ninyo ang mga side ninyo sa usat-usa. Diba? Alright? Pasok ulit, Erp! Okay. Sembra. Adyo lang, be. Samlay na po din niya akong link, day. Ako sang isend balik. Ayun, no? Ato sa'yo balik si Joa. Oh, yan. Okay. Ayun. Okay, balik na si Joe. May galing ewan ni palyar akong internet karon na, in fairness. Ayan. Okay na, Erp, you're back. Okay na. Okay na, you're back. So, sa ako pang giyong kaganina, that's why, kung kamo mga bagong minyo, ang communication is very important. Like, for example, namoy nabikil sa kabutang. Ayaw iyan nga na nagbungo lang mo, then after that, wala lang, ipasagdan na nimo. Mubalik na sad na. For example, nasa gibuhat, nga para sa imo na offend ka, dili man diretso nga kailangan nimo karon nimo sultian, pero pwede na ka ng pagkaugma na nga medyo okay na hapsay na, then imo din sultian nga asa ka nabikil. Kaya di ka ganan na. Para madunggan sa ninyo both sides, nganong nabikil ka, nganong sa iya para okay rapon. Nga na ba? Kailangan no, pero kayo usay man dili lagi mi mananagna. Mabana man ka or asawa, di mi mananagna.
Dili Correct. po tanan, amo swerte mo if you have partners nga maayo mamuyok. Kanang bisag unsa niyo pag drama-drama gipuyok gyud magmayo na sorry na. Ano ba? Alam mo, swerte mo kung na mo yung mga partners na yung ana. Kaya ako, personally, di kay ko maayo mamuyok. Mupuyok ko siguro kausa. Pag isnaban na, di na din siya. Dali ra kay kamo Oh, di na pudayin ko. Ako kuan ko kaning kuan ko pamuyok gyud ko. Hantod sa dili gyud siya ma-okay lugar. Okay, dili ko ganahan nga kanang away nga mabuntagan or like mo abot pag the other day. Pangit siya. Siguro kung mamugos ko ka ng grabe nga pamuyok, kung kabalo ko nga kanang klaro kay nga ako gisad-an noon pod. Kana. Pero kanang sometimes lang nga mga manya-manya lang nga kanang mga kabalo ko nga kasamok ba ni. Boyo ko kausa, maybe pinaka-maximum kadua. Pag dili lang yapon, bahala ka. Follow. Wa ko'y gibuhat nga dautan, wa ko'y sa. So, wala na, muna rin ko. Pero pagkaugma na po dayon. Diaram din na daugon sa kadlaw na dayon. Uy! Sana all! Ikaw na din ang mga gitudlo na to sa nursery. Incy-wincy spider. Tama ba? Out on the rainbow. Ano na? Sabi sa'yo, kulitog, abot na ba? Lata. Nga, tirada. Di ba? Nawala ko, Erp. Nawala ka, Erp. Naraman ko. You are disappeared. Kasi lang. Yeah, masaya mo. Oy, shout out sa kay kaysa man niya, kay Ray, Mariel Palacio, kay Adele Habunan, at mga Suki, Rams Hub, si N. Rimao, Joy Martinez, Jade Obarco, si Dennis Pagalan, Darling Villorte, Ren Suarez, Nay Simjang, Gabutan Jerome, Ren Suarez, again, Jason Limbag, Jim Balatiro. Marami ako nabasa din. Nakita uban. Isapin na Isaiah Adana. Daghang salamat. Mariel Palacio. O kasapay mga na din. Uy, share sa mo guys ha. Wala pa tanaw man. Ipag-share sa Lavinia. Ayan. Edmond Mahilom. Nga saba kayo. Sir J.M. Estilo. Atong amigo Erp. Nga gwapo nga makabikil kay Glawas. Kisa na si? Sir J.M. Estilo. Ay! Ma'am Ruby Zamayla is watching. Shout out, welcome back. And Dante Melendez, Jerome Alaba, Dan Ranyowa, and kasi pa yung mga natin, Carl Raz, ug dagan pa kayo din eh. Uban Si mo rin ako Mariel nabasa. Palacio, mailan na ako akong bana pag masako na kay among endearment kay B man magmasako na, tawagon din ko Mariel. Huy, Mariel. Dili mo Mariel. Mga bundak na mga tinuod na mga pangalan, Erp. sa bagay ako, mura mga pong B, mga pong B. B, no? Kung magmanya, B. Kung medyo masako, B. B. Sama nga. Alright. Tama, mo na yung mga kasagaran problema. Kanang may ana, kailangan mo, para mo prosper ang inyong kaminyoon. Prosper? Para mo prosper inyong kaminyoon, muna inyong dapat usa. Proper communication, istorya mo. Dili lang sa inyong mga kinaiya, even sa inyong mga sex life. Hoy! Erp, amino na nato, Erp. Basta bag uminyo ang mga awkward moments. Except ang katira-tira na mo, pero siyempre mga awkward moments. Kung wala pa, Nayuba ka na. kabalo asa ka mo start. Hindi ka mo start. Saon paghanggat, ka na may ngana. Tama ba na akong gibuhat? Unsa man ni ako ba ning iparok na akong asawa o hinahinayon na ako? Oh, isang at ba din ako siya sa Alcuba? O dili. O kailangan missionary ra gyud, ana ba? Sa tilod anay lang bitaw na naibawaan din nila, no? Na ang ilang mga asawa, mas ganahan din sila nga nang burag burikat sila nga style. Kalami ito nga word. Oh, kanang usay mo ni mga bana pag bag-o pa, di sila gusto. Bura daw tong kay asawa daw Erp. Kanang bura di daw kay bastuson. Muna kasagara for the next first to 2-3 years missionary ra gyud. Patong kiyo human ana. Human.
tulog. Ano lugar? Dili mo kaon. Unsa man na? Ana na mga anana, unsa man na? Ay, ayaw. Mano say pildihon sila sa bayot or kambayot wala kay istorya. Open mo legs. Kalain ba? Di ba? Because naman na may awkward moment. Ang mga lalaki po, di sila gusto na kanang burag ka ng mga burag na sa porn nga burag ala ilandos lang birahon ang buhok kanang may anak kanang burag pinalandos kay ba kanang burag pinabrutal ba Pakapako na Earth. oo pero Earth, ang mga bag ko di mo maginakay feeling man nila alo sa mali sa manoy bo mag si pagtunil nila yung asawa formal ba ni kay asawa ba ni mo na kasagara dito mo mahigam sa mga kabit ninyo. Mas unsang lugar Earth. Kaya ang kabit mo man ito, dito man mo iparok ang kabit, gabi ang puson mo, sangya yun sa fluorescent. Fluorescent? Ano lugar? Ano ba? Sultian ta mo daan, kamo mga bagong minyo diha. Sa tirod anay lang, kanay nyo mga asawa, gusto na nila nga iparok na sila. Gusto na sila nga dili respetuon. Gusto nila nga pastuson. Oo. Kamo sa mga asawa, ayaw sa mo pagpakimi-kimi di akong bastuson son mo. Inyo na gud na. Mo na gud na. Imagine ninyo ha. Kung imo ano naon baya bawal ba ginang premarital sex. Di ba? Kung imo yung by the book yung ka ba? Kung kuan lang. Kung by the book yung kay ka ba? Tanaw sa nako ba si Arya din. So na kwarto na. Ito kay mong kurtina nimo. Ano ka dito na kwarto? Kwarto niya. Pero green screen ko. Oo. So kay bali division lang din na. Nga nasa sa likod wala. Di ba? Tanaw sa. Gisilid. I mean like let's be honest. Mo maguna kamo sa mga asawa kung mag-experiment ang inyong mga bana about sa sex. Sabay. Because asam ni Adam ni mo gusto dito siya mo experiment sa lain. Di ba? Dito gusto din mo nga dito sila sa lain mo kon. Mo na guna. Naminyo na mo, di legit na ang inyong pag-sex. Di ba? So dapat hatag yun. Di ba? Kung sa manggaling. Mo bitaw na uban, mo na uban ba? Di ba? Magtitabisyo ko sa una na mga tanag problema. Titabi, problema na ako kay ang akong bana hilig kaayo pero ako di ko ganahan. Mo ba na inaan ang asawa kadili ganahan? Because ang pangutana mango diya, ngano di makaganahan? Because wala ka nag-enjoy. Burabag ka ng durian ba? Kung ganahan ka mo kaunog durian herb, makita lang ka og nay kanto diha, naugan gini mo na. Kaunon gini mo na because you really love durian. Kay lami man kay ang durian kay ganahan man kay ka. Pero kung di ka ganag durian bay, bisa pag unsa na kalami diha. Inyong kang adlaw-adlaw di ka ganahan kay dili man ka ganahan, di ka ganahan yun buhat. Di gini mo feel. Para nasa gyapon sa pag-sex. Nganong mo yun maganahan? Tinod. Ako ba na gusto ako di ko ganahan? Because the question there is nganong wala man ka nag-enjoy? Pwede sad na nga sa imong banawa ni mo nakuha ang climax. Then sultihan ni imong bana nga lang kanang ipauna sa ko lang ipaabot sa ko ng climax before ka sa imo himaya. Okay ang uban kita paabot po ka ng himaya wala ta katong himaya El Salvador. Lagi himaya saan di ka mo himaya. Kana may uban oy amino na nato napoy mga bana nga ang ilang gyunahon na selfish basta kay magawsan lang ko mubuto lang ko I'm done. Nay na. Bisag pa sila kabalo nga ilang asawa niabot ba sa climax? Niabot ba sa rurok ng kaligayahan? Hoy! Mo nang magbira max capsule yun mo? Kana. Para ba ko kasuwayan Herb? Pwede ito makasuwayan Ay! Ibuna na ba na nato sa kanang Herb? Sa kanang ibuna na nato sa lababo. Mabuak ba lababo? Ay, Herb, ano yung naitabo Herb po? Namagoy kanisa herbal, naiuban mo ko synthetic. Kung ang inyong style kay namoy mamit karong gabi una, ta magkita lang mo rin paghuman mo uli na dayon. Medyo dito ka sa synthetic. Katong pagtumar pak gahi siya pila ka oras. Pwede mo down dayon. Ana kay paggahi picture dayon paggahi picture dayon kabanat dayon. Kaning Biramax Herb, grabe tuloy-tuloy Herb. Pwede panihapon, mo balik na po sa midnight snack, mo matag kadlawon,
pagkabuntag, bayang magiliw pagyapon. Oh, yawag. Oh, mo na nakalamid ya. Ang Biramax lang daw, kaya di mo salir kung di mo asawa. O ba? Ano ba? Kaya kung di daw asawa, di naman daw kailangan Biramax, kaya gahi mo daw pirmi. Useless lugar, Herb? Useless? Mo useless lugar siya? Oh, mayusyo siya. Pero kapag kaya po na gamito na, no? Kaya para gid nga makayo nga performance level gigay ka? So, well, again, prana, nagsugod mo, active pa mo, sabay ninyong pag-active, legit naman mo. Kung mag-experiment mo sa inyong sex is really, to be honest ba, labi na sa mga married, we're talking about married couples, no? You know, having sex is really nice, labi na kung kamo doon nag-enjoy mo. Kung for example, naigibuhat ang inyong husband or wife sa inyo at nag-enjoy mo, then tell them, kung na mga butang nga wala, pwede ni mo sila i-suggest, kani buhatan ni anak. Kumain siya supsupa, kanidri na pita ko ana, kaning ko ana, ingania, kay malamian ko din, so be it. Sulti, ayaw kaulaw, naiubang mga doon, brrr, gilantan. Wata ka balo ko, nalamian ba or wala? Ano sa mga ganahan ka, wala. Bisag nasakitan na, di gyapon mo reklamo. So ang ending, kay tungod kay amin nga, gitanaw lang niya ba na nga nag-enjoy kayo, bisag hapdos, wa siya mag-enjoy, ay, yan na lang gipugnan. So munang ending, kung manghangga sa sunod, may yung ka nga, kapoy ko. Kay kabalo man ka nga, ay, moragyapon, sakit ra. Di ba? Pwede naman na lahi atong style. Klase-klase ang pagpasuka sa iring. Muna inom-dumin ninyo. Now, also, ang problema sa mga newlywed, ang time na dine earth. Kay kasagara, kung early po mo nagminyo, so puros pa mo mga aggressive mangitag trabaho, aggressive kayo sa inyong mga, kay mo pa man pag-ana, kay mo pa yun, nangitag pamugas, kay para sa pamilya uban pa, agay. Mauna. Medyo lack of time, mo na yung problema sa mga kwan. Or kanang mga me time. Kanang sometimes, samok sa kayo ng mga kanabitang di pa ka makalit go nga minyo na day ka. So napagyapon kay apilan sa mga imong mga barkada dati. Kana. Yan. Wala problema sa mga uban yapon. Oh, sa mga newlywed. Abi ni mo burag dati gaya ng dati pagyapon. Abi ni mo okay ra sa mga asawa mo, lakaw lang gyapon ka. Uban Dapat na yung mga changes or na. Sa una, ako nga madlukan is kanabitong di na ako mabuhat ang ako ang buhaton like kanabitong na control mi nun karon herb nga kanabitong mo uban gusto kong barkada wala kay ko nakauban-uban ng mga inanapan. Murag ko na miss pod pero wala ko nagbasol pod nana. Pero nanay mga changes gyud. Lay na. Even galing ka ng magpahiram ka og kwarta. Kung sa unang panahon, easy lang ka, tagaan mo diretso, ana-ana. Nayuban, dili man nung tanan, no? Pero nayuban, medyo issue na siya. For example, naanad na ka nga manghiram sa imo, kay kuan ka sa kanang way problema, wa kay kurat, ibot na to, wa kay kurat na pagkatao, hili ka magkatag-atag. Or nakaigsuon, nangutang, tagaan mo, na. Pag minyo na ka, nayuban na issue na. Oo. Kay morag magstorya ta. Ato ning ihatag sa istorya na to ni angay ba ni siya ana burag imong mani pero sa bagay dili tanan depende ra na kay nay uban man god walay pakialamay in fairness nay uban imong income imo na akong income ako na bayin-bayin lang ta ako ang tubig kuryente imo ang kuan kung si tawag na uban nga bayron nay may ana pero nagiuban nga imong income akong income iusa na nato ni Inga na ba yun? Nabay nyo? Usa man namo. Usa man namo. Wala mi ka na bitong iya nga imo income imo ha. Usa gyud na siya dapat. And then dili pud ako ang ga-control sa kuan sa una sa bag-o ba gyud mi dili ko ga-control sa kwarta. Karon medyo gatabang na ko og save lang. Usahay kay namagi usay ang babae nga musay malimot na sila nga dapat mo control pud sila og pamitaw gasto-gasto labi na kung debit card ano bitaw. Correct. Dali ra kay dala ra nimo ba swipe ra nimo ba? Ang ako
I really love it nga akong asawa mo igahawid sa kwarta. I mean, di na ko ni ma-achieve tanan ning akong na-achieve ron kung dili akong asawa mo nagawid sa akong money. Kay kung ako, gusto ko, focus lang ko sa akong unsay kwarta nga mosulod sa pamilya. Pero entire na ako nga money, mubitaw ito is problema o sa akin, di ta makahatag og surprise sa tong asawa. Di ta makahatag og surprise gift, mga surprise. Ano na naka-joker pod garon Erp nga panahon nga kanang usan inyong kwarta kay supposed to be pag Valentine's Day, nagi ka surprise sa iya ha. Oh. Kaya ang karon kay mapangka na ninyo nga naka-surprise sa iya kay manghulos na magkagkwarta. Correct, tinon. Oh, Tapos, hulos na magkagkwarta. ang problema gid ka na nakay kwarta sa bulsa. Asa ka Kana, issue kayo na. Asa ka nakakuha kwarta? Asa di ka? Malaki kay 500 din eh. Ano kay bandit? Asa pantay? Nalimot ko nag-VO day ko atong kuan day commercial. Commercial oh, na voice over atong commercial. Voice over. TF na atong kuan atong sa sad-sad kay. Limot ko. Mao na. So issue na. Well, kamot pautanan niyo yung mga kaugalingon kinsa bay mas hawid og kwarta or unsa ba? Ako wala kay koy makaingon nga perfect formula ana. Kaya naman sa gyud mga couple na okay ra pud sila sa iya-iya aho ta sa tong kwarta basta kay imo akong bayad sa balay akong kuan imo ang sa unsa ba na tubig or sa renta or ana ako okay ra na. depende kung sa kuan ninyo ako mas mo suggest ko nga didto ang kwarta sa tao nga dili gastador kanang magunahuna ba before mag-spend ba kajut lang ana Kinahanglan ba din ako? ana so depende na ako okay ra ko happy ra po go nga akong asawa mo igawid sa akong kwarta. Sa ako sa pag-start yun na mo is dili gud pwede nga sa ako kay sa anad magugusto ko na herb nga sige ko gasto something nana. Pero say kung makakuha mig mga 50,000 laksihan og mga 1.5 gamay ihuli ang 48,000 May na lang ba mga pang for the boys ba na mga for the boys. Usa sa mga problema basta bagong problema kay bagong kasal herb. Siyempre, ang pag-uyon-uyon sa mga relatives. Pwede. Labi na sa side labi na kung side sa imong family, imong wife is dagan kay sila kaubanan. Kanang kaubanan. So sa imuha, okay ra kay kasekuan, pero ikaw, di nakaganan sa iyang kuan kinaiya sa imong relatives. Ano man na? Correct. Gipakasal man nimo na, so apil na kanimo sabto ng iyang relative, pero mo sa na isa gyud. Kanang medyo dili kag kinaiya ang imong mother-in-law, father-in-law, ang igsuon baka ha, ingani kinaiya, napay mga uncle, na may ana ba kanang nay relative nga kusog dili mabalibaran si imong bana kung mangayog tabang pero kadugay sila nga no sa naman gawin nga sige na nagagay tabang sa imo ha. Sige lang hatag ana nga kuan. Issue na rin kay na. So ikaw sad nga naanad ka mo nang mahimo na po kang kalaban sa mga igagaw ubang igsuon kay ka nga sa una kana si kuya, kana si Manoy kay manghatag na siya. So kan na minyo na siya, kana yung asawa gid maldita ni asawa. Siya man kabut-buot kaniya masay maldita. Mura pag iyang kita na, mura pag iyang kita. Di naman iyang kwarta na. Labi na kanang for example ba ang bana OFW? Tapos gapadala. Tapos sa una katong dili pa minyo gapadala gina gahatag ginagbahin sa mamagpapa. Karon nga naminyo na so gina-question na dayon. Naminyo naman ta nganong mohatag pa mangyapon ka dito na naming ana. Dakan bita mga bayro nun din ni. Tanong kailangan pa magkamuhatag dito si imong mamagpapa nga na naman tayon yung pamilya. Bite bayro na dito na issue na dayon. So turn between two lovers sa rin na karon ng katong OFW. So ang ending karon noon it's either doy may tabo malibakan kay away maldita na kayong kuan mag-away kay wala na nilahos nga kwarta sa magpapa or di na magsaba karon ang OFW nga gapadala siya. Di na niya i-declare. Pwede. Nga na. So nahitabo, sikreto na noon. Matingalan siya ba, nakulang, di ba? Sa una ang imong ginahatag sa ako, kay mo man siya. Tanong karong kulang na. So di na siya magsaba, nga nasa ginahatag siyang mamagpapa. Ako kanang hatag-hatag, Bidor. Ako para sa kuha, dili gyud na issue kung manubra imong kwarta. Wala gyud na problema, Arp. Dili gyud na issue. Awas lang gyud ga. Why problema gyud na bay? Dili gyud na siya dapat. Kung nalagi kwarta, why problema? Ako dili gyud ko kon nga tao. Pero siyempre kung maabot yun ang panahon na bisag walang-wala na, lisod na kayo mo, tapos tungod sa pride, naghatag-hatag lang yapo, mo na nakayabo diya. Mo na lang problema.
Okay? So, kasagara muna ang mga atong nakita nga perminti. Correct. Pero may nga problema sa mga bagong kasal. So, ang dili mga minyo diha, di ka relate. Mga bulag Di sa ka relate. bana, di ka relate. Ambot lang ni si Kuan. Ambot lang ni si Chicks May kung makarelate ba ni siya. Chicks May! Uy, Chicks May! Domo Kumusta naman ka, day? arigato! Domo arigato gozaimasu! Gozaimasu. Genki desu ka? Mangila de ang Biramax. Sa una, walay gaapas karon na ana. Nana. Abyang ko, dayon, dili na dayon nakamove on ang mga ex, bisag na balhin na imong last name o apelido. Magsige na lang pangutana, minyo na ka? Allah. So far, wala may problema ka to newlywed mi sa akong partner. Kay 2 years mi nag-ipon, aya nagpakasal. Okay ra ba yan? Sumod din yung gusto di ay. Ang pakasal. Okay. So sa bagay, mo na ba, nagsugod-sugod og live-in, mo na pagpakasal nila, okay na din sila, naka-adjust na. Well, again, para sa ako lang noon medyo advantage yun na sa side sa lalaki. Kaya what if, kung minsan, di tabagay, wala na, ayo-ayo na ka. Perting, lamia. Sana. Pero karon dapat yun magunahon daan ito mga especially ito mga bago pa lang na nasa kuan kini pagminyo. Una ako gyud nila dapat no kanang unsa kay wala pa na ako na explore. Yes. Sa akong partner. Unsa kay wala na ako na ano sa iya na ilan ako sa iya. Something unsa may gyud nga patasan. Unsa may gyud siya. Kinsa man gyud siya. Wala ginana ba. Padayon gyapon ayo pag-stop. Di ba? Then kung maabot magaling like minyo naman duwa dapat isa yun sa inyo nga mo adjust. Tama. Isugon ang kung inyong maglisod partner, mo adjust, magdala mo adjustable. pwede. Well, again, ladies and gentlemen, mo ni siya nga akong giingon po nga, mo nang before mo magminyo, ilailahan ninyo yung mga partner. Ayaw tong, haya pa mo magminyo, haya pa ninyo pailailaho. O di, ang ending, what if kung, na-discover nga di maayo, di na ka makipagbulag, lisod na i-divorce. Wala ba'y divorce ato Wala ba'y annulment. That's why, kung mag-uyab na mo bitaw na kanang uyab-uyab, para din mo ipakita. Ipagawas na kung sa ibaho nimo, ipakita ng tanan nimo mga di maayong nga katangian para magkaalamay na kung madawat ba na niya ang imong kuan. Kaya wala may perfect nga partner. Kitang tanan nagyo tay apan. Kitang tanan nagyoy apan sa kinaiya, sa mo nang gingon ipilailan na. Kung uyab pa lang mo, apil-apil na ginahinay na imong uyab sa mga gathering sa pamilya para mailan na niya kinsa to'y mga angkol, ana. Mo na siya nga panahon. That's why ako, di siya kuming 1 month pa lang, nagpakasal naman dayon. Well, kung true love yun imong ibati din, fine. Pero ako lang, as much as possible, kung pwede pa lang, mas maigit itong ipaila-ila sa. Ipaila-ila. For example, imong uyab, medyo dili mo ginadiretso matanggap sa imong ginikanan, pero wala sila ito, kaya na kay uyab. Ibuto na ito, every Sunday, mo bisita sa diha. Sugba-sugba. Pwede, banding-banding. Banding-banding. Iuban-uban, perminti, hinahinay. Sunod. Slowly but surely, paila-ila ni mo, paila-ila. Anak, sa imong mga relatives. Kamo, pag medyo dugay na mo, nag-anniversary na mo, pila, 1 year, 2 year, ayaw pagsigig pa-cute-cute. Ayaw ka ng before may magkita, kailangan gwapo gyud ko. So, dili ikaw, ipakita na hinahinay. Ipakita mo kung sa pagka ikaw. Pero ay po bigla kanabitaw hinahinay. Moni ako, ingani ko masuko, ingani akong kinaiya, ingani akong kuan, moni mga di na ko ganahan. Communication. Para kung nanggawas na inyong mga differences, nanggawas na inyong mga apan, di din mo kaya madawat yang apan, ay di din niya madawat akong apan. So, mean to say, dili may compatible. Dili kami ang para sa usa. So, at least, dili pa kami nyo, pwede pa ka makapangitaglain. May istoryahan pa ninyo. Di pa rin ka mga bit. Di ba? What? Alas, Jess! Diniwag na! Paspas ba sa oras? Tsada gini ba sa lamig yung topic ba? Oy, Bisaya oy t-shirt. Okay, na yung Correct. available ana. Alright, available. Kanagisuot ni Bernie karon available na. And pa-sold out na ba dong Sonata? Grabe bilis ha. Sabi mga Buyag. Buyag. Ato lang mo ka Jo, PM lang mo ka Jo para makapalit sa maning bisda kay Proud Bisaya man And syempre, Correct. suportahan na to ang mga local products ha.
Yan. Kuho na mo At, ang mga mga local lokal. products po namong kuan. Atangi. Tangi. Ganahan ko sa tong logo, Erp. Basta plano na ako, basta mag-release taan niyo. Wapo, Buenos wapo. Papis na to. Murag Buenos nindot Papi. niya. Certified Buenos Nindot, yes. Papi. Ibig sabihin, kuan ka, good husband. Correct. Bon. Ato ni sabutan, Erp. Kaya Sabutan mag-release tag ato ang shirt na to. Tana di merch ko na asa to. ka mga itag mga supply para sa mga merch na to. Guys, thank you very much. Ang ako ding YouTube account, Bitok-Bitok University Vlogs. Facebook na ako, Bitok-Bitok University. Uy, basig ko na mo Instagram diya ha. Dito ko medyo mas busy sa Instagram. Bernie Bitok 2. Na dito ipaki-search lang. Salamat Correct. yan sa mga nag-follow. O siyempre, ang atong Spotify. Kung gusto ninyo mamino sa mga previous episode, ang among Spotify aning podcast, ato lang mo sa Spotify, i-search lang ang Bitok-Bitok University Podcast. Right. Hindi mo na, And then, i-follow po ko ninyo sa akong Instagram, Joe Romantico, Facebook na ako, Joe Romantico. And then, sa Bisayaoy Clothing, i-search na ninyo sa Instagram, Bisayaoy. And then, Bisayaoy Clothing sa Facebook. Yan. Basta kayo search nyo Bisayaoy, naka-hashtag mo na diya. And then, dito rin yung pag-message. Salamat din, mga followers siguro to ni mo, Earth, nag-message ako. Mga nag-order, mga taga-Iligan. good. Ako itong i-check kung mga taga-asa pa to. Salamat. Alright, ingat mo talang. Dagang salamat. Kinipagyapon ng inyong Buenos Papi nga si Bernie Bitok-Bitok. And syempre naman, Papi Joe Romantico. Thursday ta balik sa Buenos Papis. On. Ang MWF nako, may gabi titabi, ang TTH din ako isa Buenos Papis. Correct. Og syempre every morning nadin ko sa gahi ni Bay sa Oo. home radio og diri gyapon online. Kanin ako na Erp, MWF na ako gyapon na ako sa ako ang page na ako sa Joe Romantico nga Facebook page para sa Jam Tabay. Yan. May mga kanta dito no, mga local na mga bands no. Local, mga more on Bisaya, anak bitaw, lingaw-lingaw ba? Tapos tapik-tapik na yun, kinulitay, so, whilst naniud do. Yan, salamat. Sundi ko ninyo dito, Joe Romantico sa ako ang Jam Tabay. Yan. Alright. Salamat. Salamat guys. I love you all. Bye. Bye!